Elementary pa lang, perming kasukan ni ma'am. Kay sa among klase, maoy number 1 nga sabaan. Permi lang magkating klases kay magduwag jolen. Kung mo eskwela way bag nga dala, sige ug pangayog papel ug ballpen. Pag-abot na sa high school, permirang na ay bukol. Kay magsumbagay ang mata, usahay mablak ay. Walay adlaw nga dili makakita ug away. Sa eskwelahan perminal lang nga ipatawag ang iyahang nanay. Maong karon labihang paita, labi nag-foreigner ang kaistorya. Igo na lang intang magnanga ug magpitok-pitok lang ang iyang mata. Mauna ni karon ang resulta sa estudyante nga mamaya basra. Kung sa iyang klase mosulod siya, di sad maminaw sa iyahang maestra. Sa in-Ingles dili kabalo, labi nagmakig-istorya ug Amerikano. Siya nalay magtagot kay dili magkasinabot. Bisag dili katul ang ulo, magsigig pangutkot. Gusto nga mo trabaho, isip OFW. Apan wala gid siya'y nahibal ang gamayng in-Ingles. Kay bisan sa word nga I don't know sa Bisaya, wa siya kabalo. Sa high school wa kahuman, kay siya nahagbong man. Kay ang iyang grado plus pula na apay blanco. Karon maglisod na sa pagpang-apply og trabaho. Kay ang dawaton ug maoy unahon kadtong mga taong edukado. Maong karon labihang paita, labi nag-foreigner ang kaistorya. Igo na lang intaw magnganga ug magpitok-pitok lang ang iyang mata. Mauna ni karon ng resulta sa estudyante nga mamaya basra. Kung sa iyang klase mosulod siya, di sad maminaw sa iyahang maestra. Sa in-Ingles dili kabalo, labi nagmakig-istorya ug Amerikano. Siya nalay maglagot kay dili magkasinabot. Bisag dili katul ang ulo, magsigig pangutot. Gusto nga mo trabaho, isip OFW. Apan wala gid siya'y nahibal ang gamayng in-Ingles. Kay bisan sa word nga I don't know sa Bisaya, wa siya kabalo. Elementary pa lang, perming kasukan ni ma'am. Kay sa among klase, maoy number 1 nga sabaan. Permi lang magkating klases kay magduwag jolen. Kung mo eskwela way bag nga dala, sige ug pangayog papel ug ballpen.